No, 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 no. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Brad! Brad, susunod mo, Brad. Apil, kapi. Dapat ito. Apay bago. Lamig kayo. Apil. Brad, Brad. Dili, nang foods kay... Uy, B! Ganun nang imbitar man ka, B? Ha? Ano di? Kabalo naman ka nga COVID karon. Kung saan ang pod? Kabalo ba ka nga nag-positive to daritanan? Ano di ay? Ada, ingon na da, na positive man na ko. Brad, wala ko, Brad.